Yung kukusunod kay sa kayo, at saka daw likayang may pakon, ang Pohnpei nan, uyak po kasanti kasiluwat. Ranwat niyat, papuri kaisak, paran kauna riya kitriyasak limao. O ranwat, uyaran kariyasak tuwawan, uyak po kasanti kasiluwat. Jalan kakan katla mo tayo, ay man pagkitalan kapta. O ay man patawan senator tawan paran net, ang kakulian tayo tiyo lolo. Kalangan kamu speaker. Tadi ko pare pa na. O sagara nilap. Tagad lolo. Kapeng lengan wow. Sauyagi o pilang kamarar main ko sa matkan level. Kapeng pagran kap kay tay pembrosam apne melel po ko ligili kasampalkan. Meron ko pramawi kin kitero kit kil kau kilat nasa pan meleliang lalapat yang ko lagi kasampal itu so tangal ko yago kak main ko samat kan bala I William kitio sakrai ran katen ko pregan kit sapal mar nganen kamaran nganen kawai wen